Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Day, Carol. Ikaw? O, day. Ang umabot mong bana. Unsay? Musugot tayo ka mo pakasalta, day. Mabdos man ka. Ako? Mabdos? Oo, day.
Mauday na kuyapan ka kay mabdus na day ka. Dili. Dili. Day Carol. Dili may mumabdos ko, Alan. Unsa man nalago ang pagsayaw. Unsa man ako pagpakabuhi nga di man ko magkatrabaho. Di na ko ka-show kay muda ko naman lang akong tiyan. Ako na day. Ako yung bubuhiin niyo mo. Sa atong mga anak. Sa umaabot atong mga anak. Unsa? Wa na tayo bawi ay ha. Mabiya sulti ni mo. Nga tiyan ni mo agdon. Nga musugot ka, kasal ka kung mamabdos ka sa nahitabo na to. Anong hilak maka? Day Carol. Tay. Martin, unsa man ka hinahitabo sa lakaw nilang Alan ug Naldo? Na unsa man ka is Carol? Ay da, nakuyapan lagi ko no. Ayaw lagi na kuyapan. Pero unsa may hinungdan nga kuyapan man siya be? Nakadawat ka lagi na itong bayhana no, Silya? Martin, wa na tay mahims no? Siya ang babae nga nagustuhan sa atong anak. Siya ang kalipay ni Alan. Og magulang atong anak kung unsa may tabong Carol. Mausuportahan ta na lang siya. Silya, Kang kisarong cellphone ang nitingog, Martin. ay agad po tiniguang diha eh. Imong cellphone na eh. Ah? Ay, nagkidnap-kidnap eh. Ay, uy. Yang ako man di ay. Oh, uy. Ang atong anak, Martin. Hilolan! Nak, unsa may nahitabo diya dong? Maayong kayong paghitabo day. Ha? Umaabot na kamong mga apuhan sa tatay nay. Ha? Lula na ko! Unay, kay namabdos gyud si Day Carol. Nindot agad ng balitaan, Unsa ko no, Silya? Martin! Lulog, lula na ta! May umahot na tang aputin! Ha? Aputin ka ron. Ay, ala, wag gid ko masayop sa kong pagduda da. Nga mabdos tong bayhana mao nalipong og nakuyapan. O, kana siya, oy, paggawas ng aparador natin. Kining atong aparador. Oh, kana. Nga naman oy ato man ni aparador, ato ni kwarto. Ani na to papoy as Alan o Carol. Kay mas dako ning atong kwarto. Magbaylo ta og kwarto og sa atong anak. Uy, nga no man ko no. Alangan, may umaabot na gutang apo. Mutulo na unya na sila mapuyo din hitin. Unya kay kita duha raman ta. Aw ato ng tas kwarto sa atong anak. Ipalabitan ning atong kwarto. Ay paragot. Unsa man? Di bagod nga sayo ra kani atong gibuhat, ha? Silya. Kadugay pa mo gawas ang bataa. Ay, mas maayo ng andam na tangdaan, Martin, yan nooy. Nga inigabot ni Day Carol din sa atong bahay. Anhin na dayon sila sa kwarto nga ilang istaran. Mao ba? Ah, O di ingon ni Alan. kadugay kasabot niya, uy. Nga mo isulti sa atong anak nga paandamon ta. Kay anhin na niya dadon diretso sa Carol ni gawas nila sa ospital. Pero kining pagbaylo ta og kwarto, ako ning kaboboton. Aron hamugaway unya ang kahimtang sa buntes. Aron maayo ang pagtubo sa atong apo. Oh, nahala. Anahala. Oh, kanang dapita, hawanan daan na itong dapita kay ana na ito pahimutang ang kunas bata. Ha? Mag-anam tang daag butanganas kuna, Silya. Buwan kapin mo ka nagimabdos Carol. Mukuyog ka na ni Day Alan, Day? Ano ko'y mahimo, Day Sheila? Kaya saan pa man ako, pagpangrakit aning mabdus naman ko. Hala, magmingaw na Day ko anis atong boarding house. Aw, pahawa na sa ko dito eh. Ato lang sa boarding house akong igagaw. Ay, masudra man sabi dito kay nipahawa man ang usa ka border nga kuyog nila sa usa ka kwarto.
Uy, kalawom ko na ito pangupawa. Unsa kay kaugmaon ako uban kang Alan Sheila, no? Unsa ka? Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng San Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Opo. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood exam ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin, ng Buongan Santo Tomas. San Paniawat Plus. Gawa ng San Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Oh, niya to sa amo day. Kadiyo to na kay ako'y naugo na dawato ti ka. O na kay kalan. Ah, Makaya ra magud ako manaog aning taxi gud. sige. Kaya man kani mo. Pero tuguti lang ko nga silbihan ti kaday. Ana, magyud ang mahal di ba? Sige na nagpaabot ng taxi uy kanaog na. Ang pliti di ay. Ayaw, to day. Plite na mo ba oh? Ayan lang ko sukli ana. Bonus ko na nimo. Kay mabdo sa kong asawa. Amaw. Oh, dali day. Naog na. Hinay lang day ha, hinay lang. O kay kalan uy bibawa pi kay manaog ko. Unsam na siya oy. Hawa na. Ingo man doktor, nga ampingan ti ka be? Di ampingan ti ka? Unsa? Nganong nangupo kang nagtanaw sa mong bahay day? Madawat ka ko sa imong mga ginikanan Alan. Welcome ka ko sa inyo. Porbida nga nung dili. Excited gali kayo sila sa nanay nga pagpahibaw na kung nisugot ka nga ari ka puyo, nga ari ka mo dayon sa amo, kay mabdos ka, kay siya ko ni mo atima ni mo. Alan. Dali na. Kay si nanay ay nay. Nag-atang na to suportahan sa Mumbai. Nay! Niya namin, nay! Welcome, Inday Carol. Welcome, apo ko. Ang tiyan ni Carol. Feel at home, Day Carol, ha? Ayaw uguwa-uwaw din sa amo. Isipa, nga imo na sa ningbay. Salamat nang. Ha? Say nang, magmama o pag nanay na nako, ha? O magtatay ka na sab ni Martin. Kaya umaabot ka na gud namang umagad. Nay, excuse me sa nay ha. Papawayon sa ninakos Day Carol sa among kwarto nay kay ingong ra ba doktor nga bawal ma-stress si Day Carol taon sa iyang pagmabdos. Bawal day ma-stress. Sige day, pahuway lang una. Dali day. Sunod mo na ako. Dali. Ano tapadong diha day nga. Day naman nay nga ni aman diri among kwarto. Ay, kuan ba? Kinina ang magbaylo ko ng kwarto dong ay. Ha? Awa, nagduha-duha pag di ka welcome ni sa amo. Pero, gipangandaman ko din lang nanay tatay ang pag-abot na to. O humot kay ang mga online Pulos bagong giilisan ang mga pundas online ug ang beddings. Purting humuta hasta ang habol. Tinuod na oy. Ingon magali si nanay tatay nga excited kay sila nga sa atong pag-abot ni sa giilisan gyud nila taon. Salamat taon kun mao na. Nagtuo ba jud kong dili ko welcome sa imong mga kinikanan. Ay, paway dia day. Hida-hida diya. Kaya andamo na ko ang atong pagkaon, ha? Ha? Ikaw ang muatiman sa tong pagkaon? Atiman nun, tagyo ka. Aron wa kay kasulti nako. Aron di ka magmahay nako, Day Carol. Alan. Pero dili pag hindi mo akong gipangandoy nga kinabuhi Sheila, oy. Unsa?
Uy, day, kakontento sa pagmahal ug pag-atiman ni Alan, uy. Kay tagsaon na lang ang lalaki nga sama, ana. Gusto gyud unta ko og haruhay nga pagpuyo lagi Sheila. Sama ko na nang mag-drive kung kaugalingon akong sakyanan. Oh, who knows? Mahatag ng Alan nimo. Gikan sa iyang pagkakomedyante? Ha, imposible kay nang mahitabo Sheila. Kinsa gyud na dato ang panginabuhi ah. De Carol. Uy, do-doawan niya ko diri silang Alan ha, aron dili ko magmingaw. Oo. Balitaan ko niya si Tita Juan sa imong kahimtang. O nga, naaka na sa ilang Alan puyo. Oo, tuod ay uy. Ikaw na mahibang mo pahibang Tita Joanne Sheila ha. Unsa? Namablos ginis Carol? Ay, ka-shooter ko niya yung Alan ko. Yes, Tita, uy. Katugrag yung kausap, buhata to nilang bata ato. Hala. Katuman dito ta mag-show sa buhol ba? Kay human adto. Wa naman niya tagdas Alan. Human sila mag-away. Maong uwa na gid masundi pa tong nahitabo nila. Bayo, ano? Kung mauna, di na magkasayaw si Carol. Mga dili na gyud tita. Magsulo na jud kog sayaw ani. Kay mamay ingon sa doktor nga rest kuno ang pagmabdos ni Day Carol. Ug dili pwedeng ma-stress. Kay simba ko pud tita ba matagak yang bata nigsayaw ni Day Carol uy. Sumtagak ba, eh? Gani. Sayaw ba matagak ko? Oo, bitaw, mahog. Sa ba, eh? Ano? Nagkasabot ko, ano. Sige lang. Kung magkaigayon ko, kuyogin naman niya ako hang mabisita sa itong amiga silang Alan. Ha? Sheila? Ngano ako makasapot sa akong gipati. Nalipay si Alan nga nagsabak na gyud si Carol. Apan ngano nangandoy ko nga unta. Ako ang nahimutang sa maong babae. Sa kining akong gipati. Sukad, karon pa ko mapati og sama ini. Nalipay ko nga gisakitan. Si tawag aning pagbatia. Ingon usa may lawom nga gihuna-huna ang akong anak ni prinsesa. Amahan ko nga, hari. Angay kang magmaya. Kay magkahimo ka na og gawas ni atong palasyo. Tungod kay nakita ko na ang lalaki nga alang kanimo. Anak kong prinsesa. Unsa? Pero alam mo bang namumuro ka na? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga naguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.